Adlaw sa tanan, ana kong customer karon. Ay, O sige, pamati kay nimo sir? wala po yung pamati. Okay, wala pa man. Di, unsa pamati nimo nga kay napahilot man ka? Unsa man nimo gipamati? Sakit ang heart. Sakit ang Di man ko broken. Nga Yeah, mo sakit dili. daw kan. Sakit na Magani unsa likod. imong gipamati? Magdagan og panungot. Da- Daghang panuhot asa Oh. dapat Dili sa likod. talikod. Pila ka adlaw na naman gipamati? Mga ano siguro ni mga isa na kabulan ba. Kasi ka bulan na, Sir, nagwanta lang. mag-iatro ng YouTube. Yan. Tingan. Oh. Taga-asa kay ka sir? Taga ano ko, Marawi. Marawi. Oo. Oh. Marawi. Shout out sa taga Marawi City na ba? Oo. Marawi City. Oh, shout out sa atong mga brother sa Marawi City. Mara niya akong gidayohan dili. Oh, ni dayo lang siya diri magpahilot Sure. sa kay Eric Hilot. Oh, na diri iyang madam. Oh, mayang adlaw madam. Shout out madam. Babay po madam. Sige, atong hiloton si sir. Taga Marawi pa ni sila ha. Nganhil lang gyud diri magpahilot. Nga dapat ni natin sa ano gusto. YouTube. Eh, pwede ba na ano? Nakakwarta ba mo na? Natudlo mo taga na amoy. Ah, dili na sa padagano sa nato. Basta namin Karon nana koy ako pa mo ko nasugod niya. Nana koy 500 viewers, ana 500 subscribers. Ano ko na ano, nanay kwarta ba? Ingon sila 1 million naman daw. Hindi lang sa ako ganahan na 1 million. Silingon. 1 million na daw ko ayaw sa di ko. Ayaw to ano. Di ko gamay naman. Nanay kwarta ba sa nga. Inamatag mo pa ka na. Depende sa kanang ano. Nana makoy giduulan. Nga mo tabang ane. Unya na lang daw hindi mag 1k daw. Na subscriber. Iya daw i-recognize. Ilan na ang subscriber? 500 plus. Huwag na lang ako. 400. Pag mag 1k, ayay ipasok na daw mang para ma-recognize na. Nabuhatan nga daw kanina kaning channel. Sama-sama. Ambil sama. Isa. Saka gamay. Saka gamay. Oh, iya. Pero sa kuha. Okay ka na? Pero kasi parikoy na sige anak. Parikoy ba? Lagi mang punta sa inyo. Sila si? Jerry ba? Parikoy. Ano? Ulam ba? Ulam niya. Ulam na. Iprendo ang tanay sa kaya motor. Ya, ano nga. Sige, tinag pangalan. Ako? Isam. Ha? Isam. Isam. Oo. Muna kinaon. Ha? Ay, sige, muna ato may sultan. Yan na ito naman. Gamay yun sa diba ba? Pero ako diba? Tagko. Ito kasi paano? May paan ako bagtak. Gamay kayang Gamay sa buktong, gamay lawas. paabag. Sige, sa kuwan ba? Pulis eh ba? Kapit ikuwan. Ha? Sige, tamay? Wait lang. In English lang eh. Lain, English maka English wait. Pero kay balik. Balik.
Video na ba? Video kit ano nila sa yan. Ayan, ano na. Gusto mo na, wait. Eh. Meron nga. Ha? Meron. Eh, balik. Oo, Aba, ay kayo na kaya ba? Kaya mawan. Tayo na nga. Meron. Pakyaw din ko ka oras nun. Wala kay pakyaw din ba? Mago tag sa dili, kana bitong wala tay trabaho. Wala kang gihilot ba, no? Sa natural nga adlaw, mall, mahago tag sa dili, utto hapon gabi bawal ko nang imasa, hapat ligo, ha? Utto hapon gabi ha? Bawal ko na siya kay mapas mo atong lawak. Ang tawag ka nang yapas mo sa kusog. Ha? Yang di ta mo undag basa utto hapon gabi, ang hindi nga niya, paralyze, ha? Ito ba mo pas mo? Oo, eh. Siguligo ka uma, o karo? Wala ka ba nagbawas? Agad, video na ron. Tama na. Kasi tama ka. Grabe. Grabe, panuot-luwas ba? Pitin ko kaya uli ko. Sukat. Kaya malang ko di pilot. Ano pa rin nahilot? Nagtapok na din eh. Tama na. O dangon ako nimo, sayang kay mo 500 bayad niya. O dangon ako nimo. Ayaw ko sa'yo. Pagkalikod. Natin yung likod. Nag-isa ka ng isa. Tira? Kaya yun usap. Kaya ko kanina nga. Ano, mabilaki. Tagakuan dito is IR. Is IR Matina. Saka daw kamay. Kamay lang. Oh, yan. Kailan dito chicks ang gihilot nila ha? Ikaw dito ni tanan ako diyan 15 minutos. Ay, habi mo? Luto na. Laha mo din yan. Sapa. Sabi na doon sisipin. Wow. Luto. Hindi ka dito. Balik. Sagad gamay? Teka, may sasakit na. Grabe, panood. Sige na, ikakaugang singot. Ano? Sa dami. Itlog yan. Ay, Mahulog ka noon sa nga. Yung akon. Ano yung grabe magpanuhot? dami ka na ikaw man. Ha? Saka gamay. Ako itong bibili na kwento. Nasa 50 rin lang. Sila nakuha. 8 lang. Yung last na lang ron. Sa manilawasa. Ay, may pati man naghahanap panuhot. Ah, okay. 34.
Apik yun sa mga hagbong sa katry mo.